Nagpaygayon og inspeksyon ang PHIVOLCS sa mga parte sa Philippine Fault Line nga anaa sa Davao de Oro. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, matud sa PHIVOLCS, posibleng matud pa nga maka-generate og anaa sa magnitude 7 nga linog ang fault line sa Davao de Oro. Butang gipangandaman na sa lokal nga kagamhanan sa probinsya. Human miigo ang magnitude 6 nga linog sa Compostela, Davao de Oro ni adtong February 1. Nagpahigayon og inspeksyon kung walk the fault ang PHIVOLCS. Kauban ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sa mga lugar nga ilabihang maigo sa kusog nga linog. Ang nawawalk the fault natin on this area ay sa May Maragusan, sa New Bataan at sa Compostela munisipyo. So may tatlong munisipyo. What we have done in the past, katulong yung mga LGUs, naglagay kami ng mga markers. So from that markers, ma-identify ngayon ng mga LGUs ng communities kung saan dumadaan yung fault. Upat ka segment sa The Philippine Fault ang makita sa Davao de Oro nga mao ang West Compostela, Central Compostela Valley, East Valley ug Dabunturan. Matag usa kanila kaya kung dumaka-generate og kutob sa sobra magnitude 7 nga linog. Yung haba ng fault na yon, these faults are capable of generating mga magnitude 6, may magnitude 7.1 na earthquake. 6.5, 6.4. So the longer the fault, the higher the magnitude it can generate. Ang ubang LGU, kanya-kanya na og pagpangandam kung ugaling moigo ang mas kusog sa nasinati nga magnitude 6 nga linog niadtong milabayng semana. Isa sa mga measures nga mahimong prevention na mo is ang sangguniang bayan maghatag siya o mag-craft sila og ordinance na within 10 meters gikan sa identified fault line, no building gyud nga itukod. Both side. Busa girekomenda sa PHIVOLCS nga tumanon ang minimum distance gikan sa fault nga nasubay sab sa National Building Code. With this magnitude 6 na earthquake, medyo tumaas yung awareness ng mga tao. So kailangan patuloy yung paghahanda nila, patuloy yung ginagawa nilang mga drills, patuloy yung pagsunod sa building code, pagtatayo ng building para kung sakali mang magkaroon ng lindol, ay nandun tayo sa safe na site. Sara, mibalik na ang klase sa pipila ka mga tulungaan sa Monte Vista, Davao de Oro. Gani nagpabiling gihapong suspended ang pipila ka mga klase sa mga eskwelahan tungod sa daot nga nahiagom niini tungod sa linog. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.